Paimuntang mga kamis, ang kauban karon si Mr. Sen Robles. Ayun, ang nirepresentar mga kamis or sa Misamis Oriental sa lungsod sa Taguan sa Mr. Universe 2025. Gani ihang naangkon mga kamis ang Mr. Glamour o siya ang more represent sa Vietnam. So una sa tanan, Mr. Sen Robles, pwede ba nimo may sultihan sa imuhang mga gihimo no dito sa kauluhan ato nag-apil ka sa Mr. Universe? Jules, no, dili tiaw ang atong preparation. Labi na nga ako ang usa sa pinaka-last youth nga na-confirm na kandidato for Mr. Tourism Universe Philippines. And I'm so grateful lang yun nga grabe kita supportive ang atong inahan sa lungsod sa Taguluan, Mayor Attorney Nadia Emmanuel Lipe, Babal ko si Pong Bambing Imano, ang atong sangguniang bayan, grabe nga suporta financially, ang ilang nahatag sa ACOA. And then, dugang pa nga mga preparation of course kay last month medyo dako ang atong lawas so nagkuan gyud ta og diet, grabe gyud nga diet Miss Jules. And then of course mental preparation para nga makaadto po ta dato nga ready sa talo ay for sure sayod manggitanan nga sama sa uban pa nga mga pageants nagid mga question and answer portion mo gid ang atong ipangandaman sa gawa sa atong kalawasan. Ato na iklaro Mr. Sen ang katong Mr. Tourism Universe per lungsod to siya or per lalawigan? Per lungsod na po yung uban nga ang lang represent is province, city. So, din sa Misamis Oriental, actually nato ito ka representative ako naawan og ang Lugait. So, shout out there sa mga kauban din ha. And first time yun nato itong national pageant, Miss Jules. So, naka-join na tayo din sa local, pero grabe yun ang pressure. Grabe yun ang pulba nga atong gitanaw dito kay labi na nga atong mga nakauban dito mga pag-iitan na sad mga kapangapil sa pageant muna gid ang ilahang passion. So kita ato lang gihagi kuha ang motivation syempre ang suporta po sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Taguluan, sa mga friends, sa atong mga kababayan. Grabe gid ka suporta Miss Jules, no, grabe ka overwhelming and butong igong rason nga nung maningkamot dito sa kauluhan. And thank God, nag-resonate sa nang atong pagpaningkamot kay nakaangkon man kita. Ayan. Ato lang iklaro po, unsay mga procedure Mr. Sen Robles no para mag-appeal po sa Mr. Tourism Universe? Actually, ang ako na-appealan, inaugural pa ito siya sa Mr. Tourism Universe Philippines. But pasabot, this the very first time, ani nga franchise, ani nga pageant. So, naiuban nga, for example, sa Visayas region, nag-conduct din sila of training. Pero din sa Mindanao, particularly sa ako, nahulog ko nga appointment